them to the singers. 3, 2, 1. Mabulukon ug mabungahon ang gipahigayong turnover ceremony sa Farm to Market Road upag pasiminto sa dalan gikan sitio Mati padulong sitio Timano, Barangay Binato ning siyudad sa Digos kagahapong adlaw. Gipanguluhan mismo sa Batanong Mayor, Mayor Joseph Fortich Cagas, kauban ni Vice Mayor Johari Banya ang pag-turnover sa maong proyekto ngadto sa mga katawhan sa nasampit nga barangay. Matod pa ni Kapitan Manuel Sakiral, dugay na nilang gipangandoy nga masiminto ang mong dalan, apan si Mayor Joseph Cagas lamang ang nakahimo niini bisan pa man ang naapalag kini sa duha ka tuig kapin nga nanerbisyo isip mayor sa Dakbayan sa Digos. Dako kay pagpasalamat sa ato ang amahan sa Digos City, no? Kay Igso, ni Joseph Cagas, taon nga natagaan jud og mayong pagtagad. Kani mga tipaka pa lang ni kay ang atong gipangandoy kutob mangod dito sa Timano, maglapos na to dito sa Pikas. Ya, kalang ato ang mga katawhan din ha diya sa ibabaw sa Tagaytay, ibabaw sa Timano, Tampurong, makaabil jud. Dugang pa sa kapitan, dili lang kayong mga mag-uuma ang mas labing makabenepisyo sa mga proyekto, apan lakip na mga kabataan niya nagtungha, sanglit lisod matong pa kayong sitwasyon sa ilang dalan, ilabi pa o magulan ug dili kini makahimo sa pag-adto sa eskwelahan. Yes, no? Mga kabataan nato mahatagan na og edukasyon nya on kay diri ug manhi diri mo puyo wa may kapuy-an, no? Lisod jud kayo kung moadto mo at kung sa Pikas dito ko dapita na part naman na sa guma. No, kasagaran nila ni ana diri tungod aning karsada. So dako gyapon ko kanang advantage namong barangay official. Sa mensahe ni Mayor Joseph Cagas, buot niyang mahimong inila ang syudad nga usa ka pinili ug maayong kapuy-an ingon man adunay daghang kapanginabuhian ang katawhang Digosenyos. Under my watch, I want the people and I wish the people of Digos City, and I want you to first familiarize, second, put it in your mind, in your hearts, and third, I want you to remember these two lines. Sa ako ang administrasyon, adunay duha ka linya na gusto na kong inyuhang ipamiliarize, hinumduman kanunay, ibutang sa inyong una-huna o sa inyong kasing-kasing. First, I want to make Digos City a city of choice to live, dwell, and stay. That's the first statement. Second, we will do our best to continue elevating and raising the standard of giving public service to all Digoseños. These two statements will sum up my direction. Kaning duha ka linya mao ni ang pinaka dali nga mahinumduman ninyo ug giunsa nako pagdumala o pagdala ang atuang syudad. Gusto nako nga mamahimo kining pinili nga syudad para pagapuy-an, pagabisitahon, pagasuroy-suruyan ug of course para panginabuhian o katrabahuan. Walay pabor-pabor nga gikanayon ni Mayor Cagas nga duol kuno sa iyang dughan ang nasampit nga sityo. Sanglit pila na kaeleksyon ang milabay nga nakabisita ang mayor ug nakasinati sa kalisod sa ilang kahimtang. Apan gipaklaro ni ini nga dili lang kay mga duol sa dughan ang makatagamtam sa mga maayong proyekto sa syudad, apan bahin-bahinon kini sa 26 ka barangay ug makaangkon sa mga kalambuan gikan sa City Government of Digos. Tinuod na naani siya personal touch sa kuha ang Timano. Duha ka eleksyon kunin suroy diha. Gani sa ikatulo na akong pagpapili, wala ko kasuroy ni daog noon ko. Anyway, my point, samtang nag-backlay ko padung sa Timano, there was an occasion nga ting-ulan, dakinas tawon to si Councilor Abali. No? Nga ako po dahapit kung nagdakinas. At that time, a week ago, I was here. I visited Sister Helen. Dali na lang yun kayo. Sa una, bisig sa kuan kung maagi mangyapon, kasi di lang mag-uwan. Pero
tanaw na ako sa inyong balay sa una. Una na ko, layo-layo na. Karon na simento, hastang duula. Tungod sa dakong proyekto nga nadawat sa Barangay Binaton, ang mga residente dako ang ilang kalipay ug pagpasalamat. Ilang gipaabot ngadto sa Halangdong Mayor. Ako si Helen Bangkas, board chairman sa Sitio Timano. Ako lay kaistorya ni among dalan, dako kami pasalamat ni Mayor Joseph Cagas tungod kay iyag yung napakabanaan ning among dalan padung kuan purong pag-asa ngadto sa Timano. Pila ka higayon si Mayor Joseph Cagas gani adto gina sa Timano. Duha ka higayon giadtosan gyud miadtuan niya mo nang napakabanaan gyud niya mo nang dako kay pasalamat sa city. Mga sa city nga nabuhatan ni karsada. Kani gud diri nga lugar sir, kaning burag kaupat man ni siya gi kuan diri nga himuan og karsada. Wala matuman nga burag karon pa ni na tuman jud nga si Mayor Joseph Cagas na ang nahimong mayor. Burag karon pa gyud nga natuman nga nahimo ang karsada. Sa unang panahon wa pa ning karsadahan ay pertigong bisura sa dalan, daghan mga motor, mga balintong tungod sa kalisod sa dalan. Nya pasalamat lang ko kay Mayor Joseph Cagas nga na himuan gyud niya og karsada. Sukad nga siya ang nahimong mayor na tuman gyud ang maong karsada. Daghan kayong salamat Mayor Joseph Cagas. Ako kay kong pasalamat. Harbay ra gyud mi diri. Lapok-lapok pa gyud ning karsada. Na mayor na abot man na dito wa pa na mayor na abot na ning Timano. So, lipay mo ni, lipay. Na ako kay pasalamat. Lipay kayo. Okay, sige. Ikaw, Brad, sa imong istorya kami. Pare sa kamiyor, ako sa mong ko ka vice chairman sa among purok sa Timano. Salamat kay ko sa pag-abot sa among karsada kay pila ka mayor abot sa digo sa una wa ginahimo. Nakabuhat pero wa na human. Salamat kang Mayor Joseph Cagas nga sa pag-suporta sa amuha nga may karsada na buhat. Mitambong sa maong mahinungdanong kalihukan kauban ni Mayor Joseph Cagas ug Vice Mayor Johari Banya, si City Councilor Padong Dumugo, City Engineering Officer Salvador Dumugo, TMC Head Aristides Duterte Capuyan Jr., former City Councilor Michael Latasa, Ma'am Ohela May Entero sa CPDO, City Agriculturist Jerome Salas Escobarte, CSU Rogelio Cala, mga opisyales sa barangay o mga residente. Among proyekto nagkatidad og 8,832,268.40 centavos aggikan sa General Fund nga pondo. Kini si Mike Nakwa para sa Digos Sen News.